Gamayar dahon eh. Nandito magkakuha. Ha? Ano deh? Agay lang kat. Nabali. Ha? Buwan ako mga gikiat. Putol na ko ang kay bali. Na ko mga kamunggay. Mana? Na may tamsi sig tingog. Tamsi. May langgam tamsi. Unsay balahibo. Kuana daray. Asol o berde. Pag human og barog, misikil ang itlog. For this video magyat magkuan ni kadyen mag-utan meron. Na daray, pa may sudan balay ay. Oh, kanilang para healthy. Nay mag-utan ta magyat kay buntag sayo para healthy ba. Ari kadyen na mo po may kamunggay da sa pan. Amo itam na og kamunggay og mga pan tanon. Born man ay. Wag naipit gid mi ba. Ito mag-utan meron magyat kay tagsan mga tag subog utanon magyat kay nagnihit man gud sa tanon re mo ah. Ya. Amat ko mga gikiat. Kato pag init ba? Samad ka be? Haman. Gamay kayo. Ipadool sa mong tiyan para madool sa mong tinay. Samad na sabi. Nagaras ni kadyen magyat ay. Garasan niya. Nagaras siya sa kwan na may sagbot rin nga murag na itunok. Saan tanang kamunggay ba ito na utanon? Ito'y sugba. Born. Ha? Utanon. Pwede na isugba karo kamunggay ang mga yat. Nabun. Pwede sa ngagon. Pwede sa pagudon. Oh, pagoron ba niya diyon. Sa ngagon, Nabun. tangag kamay. Kamunggay Diyos. Widi nga. Ha? Diba ka na? Widi nga. Pwede nga. Pwede naman god, mainom ka. Ay, pugko na tanang kamunggay din tanaw tanon. Atong imno ng duga. Yak. Tambal sa kwan, ulcer. Yak. Tambal mo na sa ulcer ang kamunggay makat. Ingon sila. Piktibog na ni makat kung nakay ulcer. Pwede ko na ni siya dokdok.